Duha ka kanhi scholar sa Kapitolyo nga nagikan si kabus nga pamilya, apan karon aduna nay hayag nga dalan nga gitaak, misurpresa og regalo ngadto ni Gobernador Gwen Garcia isip pasalamat. Kini tungod kay ang scholarship program sa unang tulo ka termino ni Gwen isip gobernador mao'y nakatabang nilang Ninia Cantero ug Jennifer Montibon Jr. nga magmalampuson sa ilang kinabuhi karon. Gigukod gayud nila ni Ninia ug ni Jennifer ang gobernador kinsa mibiyahe padung sa lungsod sa Bolhoon kaniadtong Lunes, Abril 25 aron inugurahan ang bag-ong abli nga coffee shop didto. Ilang giatang-atangan hangtod nga mahuman sa paniudto ang gobernador dito sa Plaza Bermejo Cafe sa Heritage Park aron ilang itunol ang ilang gasa nga usa ka leaf artwork sa hulagway sa gobernador nga ginama sa usa-usab ka Bisaya nga artist. Si Ninia nga taga Konsolasyon ug si Jennifer nga taga Tuburan mao na karon ang tagdumala sa New Global Dev Corporation, usa sa mga kontraktor sa mga proyekto sa lungsod sa Buluon. Ila kining gitambayayungan pagpalambo isip usa ka startup company. Usa sa ilang gihuptan nga mga proyekto mao ang pathway sa mas gipanindot pa nga Bolhoon Church. Amo dito siyang gift ni Gov. Isip pasalamat kay scholar day ko ni Gov gikan pa 2010 to 2014. Naka-graduate yun mi na professionals na mi karon. Unya karon kay kanang naami diri sa Bolhoon kay kanang mag-turnover mi sa iya sa among project, so contractor na mi karon. Proud gayud sila kay silang grupuha mga valedictorian sa una sa high school mao nga nakakuha sila og scholarship. Ang tanan day nga mga valedictorian sa Cebu kanang ginapundok na ni Gov, i-enroll ko sa Cebu Normal unya for 4 years jud naami gina-maintain nga grado. And then, naagin mi allowance every month. Ako kay kong pasalamat ni Gov kay kung wala to siya, dili jud mi ka eskwela kay nga estudyante nga gikan sa bukid, unya nga mga ginikanan, mga farmer. Proud kay ko nga makaingon ko nga kanang usa ko sa contractor sa mga proyekto ni Gov. I graduated valedictorian sa Tuburan. So part sa amo ang scholarship program nga naay ihatag si Gov sa mga incentives. Anak ra ko og panday pod, wala pa may nahatagan og chance nga makadawat og scholarship from the governor din ka pagkilisod-lisod ko mo ang from anak sa panday na mo civil engineer na license na ko at first take gitipo-tipo gyud siya sa paso para karon maklaro ng clear picture dun sa gida destiny nila. Matud pa sa ilang Facebook post, ila gayud gigukod si Gov Gwen all the way from the north ngadto sa south kay kinahanglan mahata gayud nila ang maong gasa. Ang mikulit sa bayho ni Gov Gwen sa maong dahon mao ang artist nga si Rogelio Cabugos, mas giila isip Jelio Reyes. Ug aduna siya'y Facebook account din inyong malikli ang iyang mga ginama. About sa kong artwork stencilas nga dahon sa kahoy para ni Gov. Pipila lang kini nga mga sugilanon sa mga scholar nga natabangan sa Kapitolyo atol sa pamunuan ni Gobernador Garcia. Bisan pa man, kadtong nahimo siyang kongresista. Karong nahibalik na si Garcia sa iyang ikaupat na termino isip gobernador, gibalik sab niya ang maong scholarship program. Apan, ginganla na kini og Cebu Province Grants Intended for Tertiary Students on CP Gifts. Eleanor Valeros, Balita sa Subo.